Awan ni Rondon. Patay gasolina. Giingnan na tagag dita mga tug dabo kay langanin kay kwarta. Ikaw jud kay gusto jud ka mga tug fan. Dabo kay para malingaw. Ako, isa pag broken ka. Ako makaya man ako broken ko dito ko fan tagom di naman ko magkinahanglan og ato magdabo mo pa. Anawar no, wala natin pag gasolina. Jesus, ay ka-blanca. Diya ka na bagong open salon, no? Kontak na ko na daan. Diya, tamo taron para natin pagtubil. Sure lang ito na dong. Mo mga na plano, kontak na mga mo. Sige, tara. What? Ito bala ron. Bantay pa to ng plano nimo. Ay, una nagsulod dito kay kontak na ko to. Oh, sige, basta makauli lang jud tagtagom. Adong bay. Pero mga trabante mo dre ha? Oo. Alangani mako, alangani Andre. Alangani. Ila. Nak, di pag-usap ko ba? Pag-usap ko ninyo ba? Gang ba? Dili lagi. 2 hours later. Basan eh. Pati tigaro si Kadong ba? Ako may nahinoy na gamit nila sa kita, oy. Agwantaharan na bayot kaysa sugod rin sakit anak. Correct! 羽ばたいたら戻らないと言ってAyaw, di ma.